Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akong duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani moyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kaya ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw Domingo natong tanan. Mga igsuon, sayod ko nga kanunay magitang nag-ampo, di ba? Gani matag sa ulog nato sa Santos nga misa, we call this as the highest form of prayer. Kapag simba na to, niya sa balay, naabot tay mga pag-ampo. Niya makapangutan na tas og gagalingon, nagsigi man tag-ampo, apan daghang mga daw higayon or area sa itong kinabuhi nga wa may nahitabo. Sige tag-ampo, apan daw murag way maayong nahitabo. Sumagod, sige na ba tag-ampo aning national cry for mercy. Pero, nagsige naman lang tag-cry. Wa magi mercy nga daw nahitabo. Linog, Ginoo, kano sa pamintaw ni mahuman. 7,000 na ka-aftershocks. Yamingon pag ini mga as feebles nga, lahi po to. Sumarabag, nagsuroy-suroy naman ng linog hinuon sa atong nasod. Ginoo, sige tayong undangan na, kanus apa. Nya sa ato sang tagsatag sa kakinabuhi, daghan na to, daw siguro, sige tag-ampo, daghan na to, mangluod na, kay muragwa gihapoy nahitabo. Apan sa unsa daing paagi, asa kaha ang problema sa atong pag-ampo, mga igsuon. Basin ba kaha? Una, nga atong pag-ampo, maurasad ang atong pagpangadji. Duha ni kabutang ha? Pag-ampo og pangadji. Unsa man ni pangadji? Kanagong mag-rosaryo, nay uban maginugtanay kay nagpinaspasay, nay uban putlon kay nagibuhaton. Murabag puros lang gid ba to the point nga wanay kasing-kasing wanas huna-huna. Diba? Maghimay ka Maria, Santa Maria, maghimay ka. 5 minutes, humanang rosaryo. Kaya lagi, ginugdanay, pinaspasay. Pag-ampo ba na? Daw, ato sang tanawunon. Was huna-huna, was kasing-kasing. Ikaduha, nasi mag-ampo nga daw mag-bargain sa Ginoo. Ginoo, kung imo lang kong padag-on, Ginoo, kung imo lang kong minyoon, na uban wa na gid maminyo. Muhatag yun ko, magbinutan na yun ko. To the point that their prayer
has itself a condition. In other words, wa gihapoy kasing-kasing, wa gihapon huna-huna. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon, nagpahinumdum ka nato unsay kondisyon, unsay atong batasan every time kita mag-ampo. Unang pagbasa, basahon ni Sirach. Miingon, ang pag-ampo sa mga mapaubsanon mulapos sa kapanganuran. The prayer of a humble person reaches beyond the clouds or the heavens. Nasa ato pa, one condition, very important condition for a prayer is humility. Because whenever we pray, it goes to show that you are simply needing of someone higher or superior than you. Di ba? Pero siguro mangutang ka, lisod sa mangutang ka nga, tagay ko. Di ba? Magpakiluoy, dunay pagpaubos. And I think mauni ang kuwang siguro sa itong mga pag-ampo, mga igsuon. Daghang mga higayon nga murabag mapugos lang ta, murabag manguros lang ta kung mangilat. Ang atong huna-huna, ang atong kasing-kasing dawa diha. Mga igsuon, in our prayer, if there is humility, there is always gratitude. Ug mao na ang unang hutong sa pag-ampo. To pray with humility is to pray in gratitude. Ang taong mapausanong nag-ampo, kanunay nagpasalamat sa Diyos. Because he or she would always think that whatever he or she has received is nothing but coming from God. Dili gina siya moingon nga, bungas akong singot, bungas akong kahago, way magbuot kung unsaon ko ni. A person who prays with humility is a person who prays God and glorify Him for such blessings he or she has received. Second, ang taong nag-ampo nga nagpaubos, or a prayer with humility, is a prayer with contrite heart. Ang taong nag-ampo nga dunay pagpaubos, mausab ang tao nga nagmahinulsulon sa iyang kaugalingon. Lisod man ang sige tag-ampo, pero watay kumpisal. Lisod man ang masige tag-ampo, pero daghan tag-kontra. Lisod man ang sige tag-ampo, sige tag-pangayo, pero wa kita mga igpasaylo sa mga tao nga nasad-an nato, samot nas Ginoo nga samot nung to nasad-an tungod sa itong mga sa. Ang taong nag-ampo nga napaubsanon, mo ang taong nagmahinulsulon. Which brings us to the most important part. Gratitude, forgiveness, and petition. Kanang moduol ka itas Ginoo, pasabot yun ana that we have become powerless already. And if we have become powerless, we put ourselves in total trust in God. Mo na to ganiha. Maproblema tas itong mga pag-ampo kay sama na ning Pariseo sa Ebanghelyo, daghang kita gisulti, Ginoo, naghatag kog buhis, Ginoo, nagbinutan baya ko, Ginoo, nagtinarong ko, pero nganong kaniman, Ginoo, wa man ko'y gibuhat, pero nganong nahitabo man ni. Daghan kita gisulti. When in fact, before we could even say things before God, He knows fully well what we truly need. Ug mauni ang pag-ampon ining napakasasa kubrador sa buhis, wa gid sila ang gisultes Ginoo, mingon gid siya, "O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasa. Lord, have mercy on me, a sinner." That in prayer, if there is humility in our prayer, there is always that openness
of ourselves to God. Mangayo ta, Lord, mapakapasar ko, Lord, maminyo ko, Lord, maasenso unta ko, Lord, maundang na unta ning tanang disasters sa among kalibutan karon. But in the end, thy will be done. Ug mauni, kay kanunay man tang sigurado nga mahitabog gid atong giampo, ug di na gani mahitabo, mahiubos ta, daghang kog nailhan, di na musimba. Kay nganuman, there is that condition in themselves nga di kay mahitabo, wa na giniayong pag-ampo. Mga igsuon, a real prayer with humility comes with openness to the will of God, our Father. Kay nganuman, unang pagbasa, basaw ni Sirach, miingon, ang Dios makiangayon sa tanan. Nga sa ato pa, sayod siya sa tanan, unsay atong kahimtang, unsay atong gikinahanglan. All we have to do is to be humble and open to whatever He wants and He wills for us. Sa katapusan, akong mama, usagid sa mga grabing naapektuhan ning linog sa amua. Tus norte, kay taga Midilin man ko. Pag usahay na balaka gani ko kay ingon naman siya nga, nahinay naman tan pero nalipong naman ko. Muingon pagid siya nga, nang limpyo ko sa balay lang tan, kay in kaso magkinaunsa, limpyo ang balay. Kani ginaning mga istorya ha, murabag usahay makapabalaka. Ya, samot na tong mga nawad-an yung manahal nila sa kinabuhi. Amo mga seminarista sa SPFY, may labayng simana didto sa norte, Midillian ug Bugo. Wala magdag relief goods. Nauwaw gay sila kay nagdinaganay ang mga tao. Pero silang gida, nagda silang mga placards nga nagkanayon. Free hugs. Free hugs. You know what? Ang ilang kaulaw nga wa sila kadag mga relief, bugas, dilata, runsa. Murabag labaw pa kay nganuman reaction sa mga tao nga ilang gipanggakos or nigakos nila. Brother, murag gipulan na mis relief. Mao ni ang magikinahanglan. Paggakos, pasalig nga okay ra gid ang tanan. There's that total surrender of themselves that they have become very powerless. Apil na akong kaliwat pamilya ditong dapita. And I think mausad na ang atong batasan, matag higayon that we become powerless. Lord, I don't know what to do. I don't know where to go. Kaluy ako. Bisan pas mga kasakit, mahimo gid nimong pag-ampo. Matod pabitaw sa kanta, my suffering is my offering. My offering is my suffering. And if I ever have to face more trials and more pains, and I offer them gladly again. Even our sufferings, even our pains, if we have that full trust and humility, may actually be our prayer, our offering. Kay matud pa sa atong salmo, ang Ginoo nagpatalinghog sa tingog sa mga kabus ug mga nagpaubos.